Sa lungsod sa Antequera sa lalawigan sa Bohol, lisod ang pagtabok sa mga estudyante sa sapa human mahugmak ang hanging footbridge ni adtong miaging simana. Apan bisan sa karisgo, mipadayon gihapon sila sa paggamit ni ini. Ani ang report. Hinahinay taon day. Manawagan ta sa mga opisyalis ani sa atong lungsod. Video kini gikan sa residente sa Antequera nga gipasa o gi-upload sa municipal councilor. Makita ang kalisod sa mga estudyante sa pagtabok sa sapa. Nahusno ang parte sa hanging footbridge ni atong Martes sa miaging simana tungod sa pagpunay og uwan ug pagsaka sa lebel sa tubig. Apan bisan risgo, pursigido ang mga bata nga makalabang aron mo eskwela. Kay kung dili dinhi moagi, layo-layo ang ilang lakwon. Sagad kanila mga residente sa Barangay Santo Rosario, Antequera ug paingon sa Busao National High School sakop na sa lungsod sa Maribohok. Gikan sa Santo Rosario, going to Poblacion Antequera, o niya butabog sila sa Busao, layo-layo yun ang bihiyon, no? Mabot mga 30 to 40 minutos ang bihiyon nila. Pinaka-shortcut yun yan, kanang gikan yun mismo sa Santo Rosario, Antequera, 5 minutes lang, abot na sila sa ilahang tuluhaan. Giaksyon na sa LGU ang problema ug matud pa sugda na ang pagtrabaho sa maong taytayan. Gani isugod karong simanaha, gipahimangnuan ang mga tinun-an nga dili una moagi sa nagusbat nga footbridge samtang ayum-ayumon kini. Ang maong dapit gitawag sa mga mulupyo nga Santo Rosario River usa sa mga tributary sa mas dako nga Abatan River. Karong adlaw, gisugda na karon ang pag-develop temporary usa kay kuan man kanang para lang din ay magian ang ato mga estudyante ba. Pero to be follow na ang pag-concrete na og steel nga footbridge gyud. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.